Hello, maayong buntag, no? Nakaligo na ba ang tanan, no? Naligo tag sayo kay init kayo sa gawas, oh. Nilusot sa bintana ang kainit, no? Kinahanglan maligo kita matag adlaw kay para presko atong pamati tungod kay pertig yung inita sa gawas, no? Init ang panahon, kinahanglan matag adlaw maligo ta para ano na mapresko atong lawas kay pagkaudto pertig yung inita, no? Na karabuntag maligo dita bisag usa kalayo sa tubig o balon at dito maligo. Isubawang ko guys kay nataliksikan ko gabi, no? Muna nga naligo kog sayo kay subawan ta.